Hoy! Tay! Tay! Hoy! May umuntag po. Doon sa may tuyo ninyo. Ako na rin batang balik. May kasabay. Uy, kasama eh. Kasaniban na siguro na eh. Naman mo mong pulutan ng tay. Hindi naman tumong. Oo, hindi na naman ito ba? Be, sige be. Pangutanon ako be. 1 plus 1. To! Hindi man lagi manubag lagi. Yan, kung tinubagan tay. Lahit na tayo ba? Dili ba sa ulasay? Sa to pa, dili na niyang tingog. Dili tay. Lahit na tingog. Dili na maganda yung tingog ganit tay. Oo nga naman na yung sabdi tingog niyan eh. Kuan, bumsubi tay. Bon Jovi? Oo, nawara ko tay tay. Pala, Sige na be. Ay, Bon Jovi ka. Unsa may mga laiban mong kanta sa mga Bon Jovi? Dugan. Ay, buti ka pa. Espirito. Di ba naman ang Bon Jovi? Kanang Bon Jovi ba? Bon Jovi. Ikaw man katong nagkanta sa Bon Jovi. Kanang Bon Jovi ba? Bon Jovi. Guys, o tanawa tayo dito lagi mao tay. Di na mo tayo. Lahi You na tayo. can see his blood. Matay, lahi na gyud ay. Matay, lahi na gyud ay. Di na gyud bro mo si Bon Jovi. Dere. Ipalingko ninyo dere. Ya pagpagnaw, ya pagpagpaningog. Ano man ni? Mulian pa kanya mga amigo tay. Ay maulian pa ni way laing kabantugang mananambal din eh. Ako ra gyud. Sige, ikaw bahala tay. Ako'y bahala na ni. Oy. Okay. Kinsay mo ngalan? Alfredo? Jumpio. Ngano ni sulod man ka sa lawas ni Alfredo? Nga kang Alfredo maning lawas. Asa ka man gikan? Asa ka gikan? Nawara ko tay. Wali ayo. Haman din siya. Gikan pagkahitabuan ni ani. Haman din siya nagkuan nagdula ni tubig. Basi na mukha ni. Wala tay, dili tay. Laba. Kuha na, ano may gusto eh, kanang... Haman din ni gikan Kani siya ng libang. Sabi ko tayo, baka gahit daw. Siya, pagnyatong siguro niya. Tubol siguro siya tayo. Buti, nisulot siguro ng espiritu nga. Di mayo tayo. Ano nang patas tay? Kasi pumagi na tayo. Ayun ra ni. Ang ilang mabayantay Diyos ko sa kay imong iwayan yung mga kaway na mga santo sa akong nganlan. Laura! Alas tres! Pwede ninyo kaya kung istingan mo rin na ulihan na gina eh. Hip hip! Hurre! Hip hip! Hurre! Hip hip! Hurre! Hip hip! Hurre! Diba? Murag na ulihan na gina eh. Barang. Linya mo rin, linya. Linya mo upat. Tanaw na ko. Kinsa ginasaniban yung upat. Hip hip! Hurre! Hip! Hurre! Hip hip! Hurre! Hip hip! Hip hip! Wala na ka. Ewan ko no. Hip hip! Hurre! Hip hip! Hurre! Hip hip! Oh! Ini final. Karon may bala na ginako kinsa ginasaniban ninyo. Hurre! Ikaw gyud may na daw. Nagpasabot nga naulian na ka. Kining tulo murag kamo man mo siguro may nay Iska, magurin nun. di ba murag kamo may na sudlag daw tang espiritu. Ulit tayo. Scam ni. Unsa iskam ba no nga? Nanambal ako diri nagtinarong kog tambal diri. Ayaw mo pagingunana. Kinagibalo mo. Unsa ko ka maayo mga balay mo nila sa amo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kaya ako mo'y kibinlan sa akong lulo. Ano ba yung ginagawa nyo, ha? Ikaw ang minamahal ko. Akala nyo, hindi ako marunong manggamot? Ang lupit mo, te, ha? Okay na ko. Yapag na! Rebe, palingko rin yun, Rebe. Yapag-pagnaw, yapag-pagpaningog. Ano man? Jumpio? Tinuod ba nga si Jumpio na? Dili tayo. Alfredo yung pangalan nito. Alfredo yung pangalan ni tayo. Alas tres! May katawa ka talaga. Okay na to. Okay na to. Yes. Yes. Tandaan niyo
pare. Ini apa mau itu sorry. Sana, Ay, ko niyo lang inuman baka na ito. Pare, Ay, tutulor ako. Gani. Ay mo dong. Mapildi na.